Sa kinatibukan hapsay og malinaw ng unang adlaw sa pagpangampanya alang sumaabot nga piniliay. Samtang moabot sa 483 ka mga kandidato ang napadadan og show cause order sa COMELEC sa tibuok Central Visayas tungod sa mga kalapasan sa lagda sa eleksyon. Detalye sa report ni Alan Domingo. Sa pagsugod na sa campaign period, nagkadiyang kalihukan sa pagpangampanya ang gipahigayon sa nagkalain-laing grupo sa mga kandidato sa barangay ug SK elections. Gihulagway sa COMELEC kung walay problema o reklamo ang ilan na dawat, samtang matod sa PNP7 nga malinawon ang kalihukan. So far, ang atong pagbantay sa campaign period, nagpabilin nga malinawon, nagpabilin nga ning sunod ang atong mga kandidato sa lagda sa COMELEC. Hugtanong gipahimangno sa COMELEC sa mga kandidato nga mosunod sa lagda sa kampanya aron maligayan nga makasuhan og madisqualify bisan pa man og mudaog kini sa eleksyon. Apil sa monitoron sa COMELEC ang maggasto sa mga kandidato nga kinahanglang dili mo sobra sa 5 pesos kada botante. Gidili ang pagbutang sa mga campaign materials sa dili designated areas, sama sa mga postage kuryente ug punuan sa mga kahoy apan aduna gyoy ni lapas niini. Ang atong poster is 2 by 3 feet. Ang atong leaflets panghatag not more than long coupon ban. Allowed mo kuan sa radio na 90 minutes ang maximum, 60 sa TV. But be very careful of your campaign spending because you are only allowed 5 pesos per voter. Kung imong ipilit sa kahoy, labi nag imong ilansang, you can be charged for violation of sa balaod sa campaigning or the Fair Elections Act, Republic Act 9006. Samtang sa wala pa ang campaign period, niabot na sa 483 ka mga kandidato sa tibok rehiyon ang napadad-an og show cause order tungod sa kalapasan sa premature campaigning. For those who have show cause orders, tubagan ninyo. Otherwise, the COMELEC will file cases against you. Basib kung ma-disqualify pa ka, ganahan ka, bisag makalingkod ka, matangtang ragyapon ka. Andam na usab ang 12,000 ka mga tropa nga mo serbisyo sa eleksyon, apil na ang 9,200 ka mga pulis sa tibuok rehiyon. Katambayayong nila ang Armed Forces of the Philippines o ang Philippine Coast Guard nga sa unang higayon mamahimong frontliner sa piniliay. Gipahibaw usab ni Police Lieutenant Colonel Pilari nga 24 na lang sa 41 ka mga dapit ang gipabo sa election areas of concern sagad sa mga dapit ana sa Bohol o sa Negros Oriental tungod sa presensya sa armadong mga pundok. Ang atong threat assessment is always being updated. Sa latest update na atay mga findings from the intelligence units in the ground nga nawala ang mga threats. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.